What's up, Mananap? It's your Jen and only. So, karon no, try na tog imukbang ang rambutan nga gidala sa akong amigo nga hinatag nga gihatag sa way pagduha-duha kay dako siya gyuta ana lang kasimple. So, thank you show sa akong show Dino og kaning naghatag aning lansones. I don't know kung unsa ni siya pero kani murag maharlika tapos kani wala ka balo basta lansones siya. Og naputay bayabas diri no. Bayabas with matching. Focus dira. Asin, alright. So, sa way paglangan no, hato ng sugdan no. In 3, 2, 1. Joke lang. So, unahon na tong kuan. Unsa to unahon na niya? Nya words, wala ko'y tubig. Pero murag water. Rambutan mampud no, nampud siya water so pahit sa na mag-countag ko ano. So, unahon na to ni. So, napagid siya sa mga sanga-sanga no, as you can see. So, rambutan, posporo, blue, ayon. Di ko sure kung pila akong mahulog. Time check, excuse me. 4:20. So, muna akong painit. Duha. Dali man ko. Wala may minutes. Tamis nga rambutan do. Marlit ka lagi yata ni. Magmaging mo. Tanay mo. Kita, di ba? Hindi mo focus eh. Heaven kay do. Perteng tamisa. Pwede rin mo siya naon. Pwede rin mo siya kuwaon sa liso. Maharlik ka lagi ni. Hindi mo makita. Nari ko'y basurahan dere no. Gipalit pa na ako ni siya sa kuwan. Gi-order pa na ako ni siya sa online. So diri sa among area do kuwan. Di na nimo siya kailangan paliton. Maraga na good. Di na nimo kailangan mo palit og mga prutas kay tingala lang ka na sa gawa sa coral gold. Manay gikuan dito gibundak nga prutas. So dapat na din siya ikuan karon kaning mangustin pero wala na giuna nagtirada. Tirada na sa akong inahan. Tamis pag ito yung relasyon do. Get. Focus. Bakit pang ina? So, sa matingala mo no? Ano na ako kuan dere murag ink, murag bag-ora ni boto. Kay tungod. I accidentally like hammered my sanskrit. So, nakuha ako na matiliwan no katong nag-kuan ko, nag-construction worker ko. Pero makuha kami na siya no. Kanang murag pag magdagan sana ang kuan ba kuko ba? Magdagan, masaka mawala daw siya. Hoy mag-uol. Langa eh. Pwede mo sana
ngit-ngit ma. Ay, bayabas. Pimaglamig yung bayabas mo. Mingaw na ko bayabas. So, wala tayo ko'y suka, no? Kaya di ko ganahan. Kung lang kung gusto. Focus! Ayun, iana lang siya. Tapos... kalame. Umot. Okay, girl. Kani, amo lang yung sungkit dito sa musalingan. Sa una, huwag ko ang bayabas sa eskwelahan, di ba? Tag-piso. Ayun. Ay ko kanang may suka, asin, ana. Umot lang karon ko napabana sa mga eskwelahan. Lanzones sa Pagoro. Diba? Alright. Okay. Sino mag-focus ako nasa... Still wala. Lanzones. I don't know kung aslom siya or mas tamis lang yun ang rambutan. Mga nasluman ko. Kanan. Lamig juga yung prutas ba, no? Look. Focus, uy. Focus in town, uy. Hindi dyan mo focus, do. Tuwa siya sila ni focus. Lamig. Grabe yun ang prutas sa Davao. Pag maabot og August, September, kaabundag yung piutas. Kaabundag yun og prutas diri do. Mga lang yun akong mas maingon. So, basig tingala mo nga, Davao niya, why durian? Simply because I don't eat durian. Sumbot. Di ko sure kung nakatry ba ko kung kaw durian. Murag, pero wala siya na-usban, gano'n na ba? Sumbot, di ko mukaw durian yun. Proud, bisdak, proud taga Davao, pero hindi ko mukaw durian. Sa mga may zone na pati, ang kuya rin, dalo kay durian. Lamig. Pero mas lamig ko. Yok. Okay. Pwede na ako mahurot ang kuan. Daghan kayo. Butang. Mas bayabas ah. Akong kamot na yung nag-focus. Focus! Hindi ko sure na kung daot na niya akong camera. Mag-focus. Lahi ragyod ang prutas sa Davao. Lahi ragyod ang prutas na kanang gitunol ragyod sa inyo. Sa inyong koral. Kaya mabusog ka ba? O kayo naon-naon. Mawala available ng prutas manggod. Nalagyan tato yung mangosteen kaso ikaon na ba. So kanina lang. Alright. Pili tagagmay kay murag ang dagko di kay sa tamis.
Aslom. Lamig good kayo today. Lamig pa sa inyong relasyon good. Aslom nga lami ba? Ngabi, may nga na ng mga bagay. Ito. Liso. Number 1 idol gyud kay ako nga prutas. Ay, number 1 man eh. Rambutan. Number 1. Dili day. Number 1 gyud ay kuan avocado no. So murag September pa sa ating bunga so maniid na po tawag asa ang tingbunga sa avocado kay kasi hindi ay mamasin lang agad. Hala makita niyo no, na murag napay green pero perte na siya katamis. Kuwata. Kani. Green, napa siya green pero tingnan na to. Eso dyan. So mag-storytelling sa akong kadyot. So ako di ay si Jan. So my full name is Juanvir Jan Maglinte. Taga Davao City. So Jan na lang kay butang kay para di na mo mag-isod kay dagag marong sa akong first name agad. So Jan tapos actually dugay na ako naga-video sa Facebook pa sa una 2015, 2016. O karon lang ko mag-YouTube. Mag-try lang kay para magamit ang camera kay wala na siya gamit. O isa pa, love yun ako magbuhat ng videos. I don't know why. Tapos, ano to? Nangyay ako kay Facebook. Pero, wala na akong wala na ako yung mga wala na ako yung post dito. Kay excuse me yate. Kay kuan magod nang ansa ko man punuan. Kay gidelete na ko akong accounts dati. Akong page, may page marajog. Tapos akong account dati pod kung asa ko nag-post og mga memes ana mga vines mga video so gidelete na ko siya so nagbuhat ko bagong Facebook tapos buhat ko bagong Facebook og karon YouTube try na to achieve ang mga mukbang since wala ko'y laag I love to do I love to do travel vlogs mga yun pero wala pamasahe kay paingog kuan yung palengke so siguro magmukbang sa tanang mukbang og mga mukbang og mga baratohon mga kayara pangayoon kay wala pa niya kuan patay budget mga mukbang na mga mabungga na mukbang dara. Okay. So mao to. Maulang sana. Mag-weekly post ko mukbang so kung sari mahula na kaon no. Girot na akong rambutan na nasunis ko wala. Wait lang. Pero di ako ni mahurot ha. Dagan pa kayo. Gagawin pa na. Hindi ko sure kung aslom siya o natabunan ba siya sa rambutan niya tamis kayo. Thank you Lord.
sa mga makakitaan no, kung naaman kang mas pa tayo sad I post weekly ang mga mukbang nga mga inato ra no, mga travel na inato, mga challenges pa dira pod atong ibundak diri sa atong channel. Time check 4:41 pa day. Itnit na lagi. Thank you Lord para aning mga lamig na food. Mga food, lamig na mga prutas. Patay. Thank you Lord. Nibundak na ginang ulan. O ding ngit-ngit 4:41 pa. 4:42. Tingala akong ngit-ngit, nibundak na yung ulan. Murag aslom jud gamay lang lanchones no. Aswang. Masih gado. Di na mahurot, sobra kadagan. So, maura to no? For my very first video ani nga channel, maura to, thank you sa pag-watch if na may nag-watch. Tapos I'm so full. Busog na gid kay ko. So, thank you again sa naghatag kaning rambutan. Cho, arigato. Sa lansones, sa bayabas. Thank you Lord sa gift of fruits dari sa among syudad. Di lang sa syudad, sa tanan pero pag August, September adtog Davao pangrutas ana gyud sa kadaghan prutas no. So again, thank you. Daghang salamat sa tanan. So I'll see you on my next mukbang. Ngikay pa ba? Bye.